Samtang nag-anak ko diri karon mga idol, nakaunahuna kong bayramon. Katong nikaon siya kayo ba ako ang sunon. Nakahibaw ko nga kaya rin ako kay sakto pa kog ngipon. Tan-awa giusap dayon. Ayaw mo kabalaka mga idol kay tinudloan ko ni bayramon. Pakitoon ta mo ug unsaon ni nako pagkaon. Kanang igtugpa sa ngipon bakanon dayon. Ingon ani ta ka isog walay gamitay og agod-agod. Wala man ko tagain ni bayramon god. Unsaon ang stock niya nahurot man pod karon ato ni siyang pasikaon. Para makaingon jud mo ba nga kayo gini akong gikaon. Uy tuara. Ha! Nipilit sa kong ngipon! Ug karon mga idol, nakakawat gitag anagon. Anagon ba para atusog baon? Ang tawag ani kung maluto na, inanag. Di jud ko malimot ani sa bata pa ko ba. Kanang suguon mi sa mama ug papa patugwayon sa baka ba. Unya kay dako man kay mi kamaisan sa una. Pugihan pa man kayo ang mga tao sa una maguma. Mauragoy gizaligan sa una. Kita mo kamaisan purting dakoa. Unya samtang gibuhian among baka sa Laguna. Ug timing sad ang mais nga anagona. Aw diha na makita ang tirada. Syempre magdala na may tirdaan. Mindset na ba? Maghaling remig kayo. Why problema sa kahoy kay daghan kayo ngadto. Ang among teknik atong higayon na parang dili masakban ni mama o papa. Kanang mais nga nagtapok makuhaan ra na among usa. Unya ang paka sa mais amurang na ipakaon sa baka. O di ba? Limpyo kay pagkatrabaho ba? Kanang among gisugbaan mga idol parang dili halata amura ng tabunan og yuta. Aw syempre parang wala gi ebidensyang makita. Ug sa diyang naluto na among gisugba mga idol, mukat-kat din mi sa lubi para manguha og butong. Lami magud kayo ni ipari samtang ikaw nagkaon-kaon. Aw, sobra mong kagutom. Malimtan na ko na mong oras nga ting pauli na. Sure ko mabalaka na jud to si mama o papa. Nagtuo to sila nga nagkarate na sad mi sa akong manghod ba. Way adlaw nga di manghilak na mo sa una. Kanabi tong suguon nimo pali-asa na tong baka. Unya sumbalikon kaniyag sugo ba. Unya kay isog man ta. Aw pika din tirada. Unya karon na pa may isog sa tua. Unya lawas dako pa sa kuha. Aw magkarate na ming duha. Ug samtang nag-anak ko diri karon mga idol nakaunahuna akong bayramon. Katong nikaon siya kayo ba ako ang sunon. Nakahibaw ko nga kaya rin ako kay sakto pa kog ngipon. Tan-awa giusap dayon. Ayaw mo kabalaka mga idol kay tinudloan ko ni bayramon. Pakitoon ta mo ug unsaon ni nako pagkaon. Kanang igtugpa sa ngipon bakanon dayon. Ingon ani ta ka isog walay gamitay og agod-agod. Wala man ko tagain ni bayramon god. Unsaon ang stock niya nahurot man pod karon ato ni siyang pasikaon. Para makaingon jud mo ba nga kayo gini akong gikaon. Uy tuara. Ha! Nipilit sa kong ngipon. Oy, Mario Cristefe, pagkatugahok lang yun ni mo, oy! Nagsige kang kuyog-kuyog ni Bayramon, natakda na may noon ka! Sakto na, oy! Di na kaganahan mo kaon ng inanag ron! Pagkatugahok lang yun ni mo, unsay tanawon nyo na ko mga idol, parehas na ni Bayramon. Comment lang mo sa ubos mga idol para makaibaw pod ko unsa inyong reaksyon. Unya mga idol, ato tong kiwason akong istorya. Atong nabusog na may si inanag ba nanugway may ubaka. Puwerte na nilang kabalaka kay wala pa may pamahaw ato ba. Unya ila na may gitawag porting lanuga. Kay baw ka sa bukid nga mo siyaok abot pikas pungto. Oy, Mario Cristefe, wala gyapon ka mahumana na imong bisyo. Sige man gyapon kagkaon na ng kalayo, oy. Natakda na kikang Bayramon, natakda na kika. Pasti lang, ahakag yun din mo. Ug karon mga idol, ang atong istorya nagsige magkaputol. Ato na lang yun tong tiwason. Asa na ganita ato mga idol? Hoy, Mario Cristefe! Gitawag na mo ni mama papa ni mo kay nabalaka na wala mo manguli. Oo, de, ingko pisot. Salamat kayo yun. Unya mga idol, nanguli na may sakong manghod. Ang mga baka, amo nang gipangguyod. Bugat kayo bitaron. Kay busog man kayo sa pagka sa mais among gipakaon. Unya, pag abot sa balay, nagpa-asip mi nga gipanggutom. Sakit-sakit sa tiyan, baburag purti laging gutoma. Sos, kay bawo ka nga kaliwat man sad may artista. Katubitaw si Piolo Pascual Villamiro man ang idol nim niya. Puwerte ra gyud namong kaliwata. Iyaw lang mo katingala nga ingon ani akong hitsura. Kay nagsige manggod kog kapasmo-pasmo sa una. Kay kung wala pa, aw sikat pag kaita sa TV ba. Unya mga idol pag abot na mo sa moa. Samtang nagistorya namin nila ni mama o papa. Nasakpan naman hinuon mi nila. Nga nag-anak mi samtang nanugway og baka. Kay pag ngisi na mo atubang nila, ngipo na mo puting ituma. Pasilang pula-puga. Nga, oy.